Daghang Kristohanon ang mahadlok mo ingon ani. Pero kung walay mo angkon, ako na lang. Usa sa pinakadakong babag nganong dili mausab ang atong kinaiya bisan dugay na ta sa simbahan. Dili tungod kay kulang taog sermon, dili tungod kay kulang taog Bible study. Ang tinuod nga rason mao ni, mas gihigugma nato ang kalibutan kaysa sa Ginoo. Gusto nato ang langit pero dili nato gustong biyaan ang mga butang nga makapalayo sa Ginoo. Gusto nato nga gamiton ta sa Dios pero mas importante gihapon sa ato ang atong garbo, atong reputasyon ug ang pagdayeg sa mga tawo. Santiago 4:4, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigalas kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makihigalas kalibutan nakig-away sa Dios. Kung ang imong kasing-kasing mas malipay sa pag-aprobar sa kalibutan kaysa sa pag-aprobar sa Ginoo, ayaw kahibulong anong lisod ang pagbag-o. Ang problema dili kay wala kay nahibaluan. Ang problema usahay mao nga adunay butang nga mas mahal pa nimo kaysa kang Kristo. Ang pagbag-o magsugod dili sa dihang makadungog ka og bag-ong mensahe, apan sa dihang makahukom ka nga si Kristo na gyud ang pinakaghigugma sa imong kasing-kasing. Kay kung ang kalibutan mao gihapon ang imong mas gihigugma, ang imong kinaiya dili gyud na mausab. Ang Biblia wala nag-ingon higugmaa lang ang Ginoo, apan ang giingon higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Kung ang katunga sa imong gugma naa sa kalibutan, lisod nimo makabot ang matuod nga kabag-uhan. Mao bitaw nga si Pablo nag-ingon sa 2 Korinto 3:5, examine yourselves to see whether you are in the faith.